Maayong hapon kaninyong tanan or maayong adlaw kaninyong tanan dinha sa BJMP o sa tanan nga naminaw niini. Sa dili pa kita magsugod atong ihatag ang tanan sa atong Ginoong Hesukristo. Mag-ampo kita. Amahan namong langit nun, daghang salamat karong adlaw. Nagdahan salamat nga kami makatuon sa imong balaan nga pulong. Daghang salamat usab Ginoo nga kini mao ang suga sa among kinabuhi. Kini ang magahatag og direksyon sa among kinabuhi. Kini ang makapalipay, makapa-encourage kanamo samtang kami na-discourage sa kinabuhi. Hinaut po unta nga ang Espiritu Santo mao'y magagiya kanamo karon. Hinaut po unta nga kini maka-epekto sa among kasing-kasing, sa among pagtuon, pagtanaw namo nga kanimo, sa among pag-ampo nga kini maka-epekto kaayo. Sa ngalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. Sa dili pa kita magsugod, magpasalamat lang ako sa mga tawo nga mitabang aron nga kita successful ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Sa mga tao nga sa mga babae nga galuto or kinsay galuto karon sa snacks, sa mga tao nga ga-preparar sa maybe sa television o sa mga siya o sa warden, daghang salamat nga kita nagatuon gihapon. So sa gikan sa ilalom sa akong kasing-kasing nga ako magpasalamat sa tanan nga mitabang niini. Sa atong naandam na nga mag-review kita kung unsay atong gitun-an sa usang semana. Kita gatuon sa sinulat ni Mateo. Si Mateo usa sa mga disipulo ni Jesus nga nakakita, nakadungog, nakakita siya sa mga milagro o siya misulat siya maitungod sa kinabuhi sa atong Ginoong Jesucristo. Gisugdan niya ang iyang libro nga Mateo sa kapitulo 1. And then, miingon siya kay ang iyang purpose, ang iyang tuyo sa pagsulat ni ini, mao nga iyang ipakita sa mga Hudiyo ug sa atuang nga si Jesus ang Misaya, ang promise nga manluluwas. So, ang manluluwas God, nahibalo man sila nga gikan sa lineage, sa kagikanan ni Haring David. So, ang chapter 1 ni Mateo, iyag yung giprove nga si Jesus kagikanan niya si Haring David. Gikan siya dito. So, qualified siya nga siya gyud ang Messiah, siya ang manluluwas. And then, chapter 2, ang nahitabo dito ang pagkatao ni Jesus. And then, tulo ka klase, dinay mga tao, mga nagtuon sa pulong sa Ginoo dito sa East, maybe Iran or Iraq, nga nahibalo nga gipakita may gigamit ang stars nga sila nahibalo nga si Jesus ang manluluwas og miadto sila nagsakripisyo gusto aron sa pag-worship sa atong Ginoong Jesucristo. Di na usab-usay mga tao nga nakahibalo sila sa Bible. Kini sila mga eksperto sa balaod sa Jerusalem. Nabalo sila na dito mataos si Jesus. Apan wala sila mo salig, wala sila mo adto aron nga mag-worship, magsimba ni Jesus. Di na po sa katao si Haring Herodes, ang kontrabida, nga gusto niyang patyon ang atong Ginoong Jesucristo. So, and then, sa Kapitulo 3, atong nakita dito ang sa diretso sa edad si Jesus, mga 30 na, dito ang Kapitulo 3. Nga si Juan nagbautismo sa Jordan River, and then si Jesus nagpabaptize usab. Ang baptism ni Juan, usa ka kuan nato guidance, mingon siya maghinulsol, usa mabautismuhan, imong akseptahon na imong sala, usa ka magpabaptismo aron nga ikaw mapasaylo.
si Jesus usab nagpabaptize. Matingala kita nganong nagpabaptize man si Jesus nga wala man siya sala. Sa akong nabasahan nga siya nag-identify nga siya tao. Si Jesus kumpleto nga tao, gutumon. Kumpleto usab siya nga Ginoo. Sa iyang pagkatao, gusto niyang ipakita kanato nga kita usab nga kinahanglan nga maghinulsol sa atong sala. Pagkahuman magpa-baptize aron nga mahibaw-an sa mga tao nga ikaw sumusunod ni Jesus. And then si San Pablo usab miingon nga ang bautismo nga ikaw namatay sa imong sala sa ilalom ka sa tubig, pagkahuman na banhaw ka, na bag-o ka. Pareha ni Jesucristo nga siya nagpakamatay dito sa cross ug siya nabanhaw. Kita usab as a sign nga kita na bag-o nagpakamatay kita sa atong karaan nga kinabuhi. And then nabag-o kita. Maunay baptism. And then ang Ginoo, samtang si Jesus didto, ang langit miabri, miingon ang Amahan nga kini ang akong bugtong nga anak, nalipay ako niya. And then at that time also ang Espiritu Santo mikunsad. So that was a highest point malipayon kadtong nahitabo. Apan karong kapitulo 4 gidala siya dito sa awaaw nga lugar aron nga tintalon. So gikan sa taas nga miingon ang Ginoo nga ikaw ang akong pinalanggang anak, nalipay ako sa imong gibuhat. Gidala siya dito sa usa ka lugar aron nga tintalon, aron nga sulayan. So atong abrihan ang atong Bible sa sinulat ni Matthew chapter 4. Guys, namba mo dina sa chapter 4 sa Matthew. Atong tunan kung unsay nahitabo didto. Kamong tanan, makaingon ba mo nga nasulayan mo, na natental mo? Wala siguro itaw makaingon nga, wala ko natintal, wala ko sulaya sa Ginoo. Kitang tanan, biingon si Jesus, bisan sa paglantaw lang nimo sa usa ka tawo, or ang lalaki mo lantaw sa babae nga lain huna-una, you committed adultery. So kitang tanan, matintal sa kwarta, matintal sa power, sa gahom, matintal sa tanan. Matintal kung ang atong silingan adunay mga butang atong kuhaon, matintal kita. So ang atong tunan karon ang example nga si Jesus Kristo gisulian, gitintal ug unsa may iyang gihimo aron sa pagpanagang. Wala siya gihimo nga Latin nga magic. Apan di na siya gihimo nga kita makatabang kanatong tanan kay ang pagtintal hangtod nga kita kuhaon sa Ginoo, hangtod kita mamatay. Ang tintal naagi na ang pagsulay. So atong basahon ang kapitulo 4 versikulo 1. So sorry mo ito introduction nga mga 8 minutes and 50 seconds. Unya gidala si Jesus Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Kinsay gadala niya? Espiritu Santo, ang Ginoo, ang responsible nga dalhon siya dito sa awaaw nga lugar. Dito, versikulo 2, dito nagpuasa si Jesus sa sulod sa 40 kaadlaw o 40 kagabi o unya gigutom siya. Nakasulay ba na mo? Nakasulay ba kamo nga wala makakaon og usa ka adlaw, 2 ka adlaw, 3 ka adlaw? Wala pa ko makasulay. Apan lisod kaayo ni. Si Jesus gitental sa 40 ka adlaw, 40 ka gabi o miingon siya gigutom. Ang mga tao nga nahibalo nga kung ikaw dili makakaog usa ka adlaw, gutomon ka. Apan sa pila na ka adlaw mawala na ng gutom.
Apan sa dihang duol ka ng mamatay, dito pa nimo mabati ang gutom. Mauni na hitabo ni Jesus, duol na gayud siyang mamatay. Apan God has plan. And then, sa diyang gutom na gayud siya, versikulo 3, og miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon. So, anak ka man kaha sa Dios, himo ang pan kining bato. Unsa may problema nga gutoman siya, gutoman ang atong Ginoong Hesukristo. So unsa may problema nga ang kining bato himuon nimong pan. Para sa atuwa mo ra og hey, walay problema na. Pero naay dako kaayong problema. Si Jesus mituo nga ang amahan ang nagpadala kaniya didto ni anang lugar. Naibalo usab siya nga ang amahan ang mag-provide sa iyang pagkaon. Maunay plano sa Ginoo nga ang amahan mag-provide sa iyang pagkaon. Dili niya gustong asupakon ang plano sa Ginoo. Maunay sin, maunay sala. Ang sala mao nga kung maunay gusto sa Ginoo, apan imong gisupak, maunay sala. Pananglitan si Adan o si Eva, unsa may sulti sa amahan. Ayaw ninyo kana ng mga dinang dapita sa adunay mga usa ka butanga dili ninyo kanon. Ang tanan makaon apan ayaw gyud na. Unsa may gihimo nila, gisupak nila. Maunay sin, maunay sala nga gisupak nato ang plano sa Ginoo. Si Jesus dili niya gustong supakon ang plano sa Ginoo. Unsa may sulti ni Jesus nga kanang bato himuon niyong pagkaon. Kaya na niya ni Jesus. Mitubag si Jesus, ang kasulatan nag-ingon. Ang tao mabuhi dili sa pan lamang, dili sa supas, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. So unsa to? Ang tao dili lang mabuhi, nayuban nga mabuhi lang sila sa ilang negosyo. Daghang pagkaon, apan unsay gisulti ni Jesus, dili lang sa kundili sa matag pulong. Dili usa ka pulong sa Biblia, sa pulong sa Ginoo kundi matag pulong nga gisulti sa Dios. Ang gisulti sa Dios naa sa atong Biblia karon. Miingon siya nga bisag daghan kag kwarta dinha, apan kung wala ang pulong sa Ginoo, dili ka mabuhi. Unsa may buhi nga iyang giingon? Kinabuhi nga walay katapusan. Espirituhanon nga kinabuhi ang giingon ni Jesucristo. Unya versikulo 5. Unya, gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad, o gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo. Kining kinatasan sa templo karon naguba na pila ka beses nga giguba na sa mga Romano, sa Roman Empire, sa ilang revolusyon. And then giayo na usab na. And then miabot ang mga Muslim, giguba usab na, og karon kanang templo wala na, og naanay gibuhat sa mga Muslim sa 600 AD something. So wala na ang kanang templo. So dinha gidala sa yawa si Jesus aron nga mo unsa man kinatsabahin sa templo. Versikulo 6, o giingnan siya, anak ka man kaha sa tao. Ikaw ang anak sa tao. Anak sa Dios, means siya, I'm sorry. Anak ka man kaha sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kay nag-ingon man ang kasulatan. Gigamit ni Satanas ang kasulatan. Naibalo day siya sa Bible. Apan, ang gihimo niya, iyang tuison ang Bible. Twisting. So, daghang mga tao karon usab nga murag paglantaw nimo, maantigo sila sa Biblia, memorize nila. Apan wala ka kabalong nga gituis day nila to. Ang konteksto, wala sa konteksto. So, daghang ingon ana,
nga ilang himuon. So usani sa mga reason nga kita gatuon verse by verse aron nga kamo kung naay modul kaninyo ingon mo o sige ato ning basahon verse by verse. Ayaw og lukso kay mao nay gihimo ni Satanas. Apan si Jesus unsay giingon niya, anak ka man ka sa Dios, ambak nga tusubos kay nag-ingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay kanimo. Oh, pero kulang tong giingon. Gikutlo ni Satanas. So, gigamit ang kasulatan. Unsa may gihimo, miingon siya, sapnayon kanila aron dili maigo sa bato bisan gani ang imong tiil. Versikulo 7, si Jesus mitubag. Apan, nag-ingon usab ang kasulatan. So, gigamit ni Jesus ang pulong sa Ginoo. Ayaw tintali ang Ginoo, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Ayaw tintala siya, miingon si Jesus, ayaw tintala ang imong Ginoo, ako ang Ginoo, ayaw nimo kog tintala nga imong Dios. Unsa may tuyo unta ni Satanas. Ang tuyo niya nga kung si Jesus mulokso didto ang mga tao mo believe sa iya nga dili siya maun sa maglupad-lupad siya. Mao ba nay ipakita ni Jesus, mao ba nay plano sa Ginoo nga siya tinuod nga Misaya? Daghan siyang mga 37 ang iyang mga milagro nga gihimo nga to prove nga siya Misaya. Apan walay usa nga milokso siya. So, unsa man ay buot ipasabot ni Satanas nga siya magpahambog sa mga tao nga siya adunay power. Mao ba nay gusto sa atong Ginoo, sa Amahan nga mao nay nganong gipadala niya si Jesus dinhi. Gipadala si Jesus aron nga siya magsermon mahitungod sa gingharian sa langit o gingharian dinhi sa tao. Nagsermon siya mahitungod sa kaluwasan, nag-ayo siya. Og dili nga ingon nga mulokso siya. Dili na mao ang plano sa Ginoo niya. Gigamit ni Jesus unsaon pagtubag ni Satanas. Apan naging usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Kita nahibalo nga si Jesus ang atong Dios. Nahibalo kita nga ang pulong sa Ginoo, ang Bible mo ay pulong sa Ginoo. So, dako ang atong pagsalig kay si Jesus ang atong Ginoo. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid. Mao ni ikatulo nga tentasyon or pagsulay ni Jesus. Unya gidala ni si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid o gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan o ang ilang kaanindot niini. Versikulo 9, ang yawa miingon, ihatag ko kanimo kining tanan kung muluhod ka ug musimba kanako. Musimba ba si Jesus ni Satanas? Dili. Ang gusto ni Satanas nga dili na importante nga ikaw magpakamatay sa cross. Ang sugo sa Amahan nga siya mianhi dinhi aron sa pagpalansang sa cross, ang dugo niya ang makapalimpyo sa atong sala. Dili ang atong relihiyon, kung dili ang dugo ni Jesucristo. Maunay plano, the big plan. Gusto ni Satanas nga mag-shortcut na lang si Jesus. Ayaw na lang adto didto sa cross. Mag-worship ka lang sa kuha ug ikaw na ug kining kalibutan ako ning ihatag nimong tanan. Mahimo kang hari dinhi. Dili na kinahanglan nga ikaw magpakamatay sa cross. Si Satanas gusto niya nga si Jesus
musupak sa plano sa Ginoo. Mao na gihimo usab ni Satanas kanato. Gusto niya nga kita musupak sa plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Ang si Satanas magtintal, magsulay kanato sa mga tawo nga sumusunod ni Hesus. Kanang dili sumusunod ni Hesus, bali wala niya. Dili niya tintalon. Kanang tinuod nga nagbag-o sa ilang kinabuhi ang tintalon, ang sulayan. Kung tinuod ba gyud siya nga sumusunod ni Hesus, mao ni mga tawhanang sulayan. Apan nahibalo kita nga sa panahon nga sulayan, ang Bible, ang Biblia may promise nga dili kita sulayan sa butang nga dili nato kaya. Nakita usab nato nga adunay pulong ang Bible, ang pulong sa Ginoo maoy atong sagang. So kinahanglan di ay nga kita mahibalo sa pulong sa Ginoo kay mao nay gigamit ni Hesus. Usay makita nako nga ang mga tawo adunay Bible sa ilang balay, apan dusty kaayo. Wala gali na abriha. Kay dili nila hatagag importansya ang pulong sa Ginoo. Apan dinhi nakita nato nga sa adlaw sa tentasyon sa pagsulay, kinahanglan mahibalo kita sa pulong sa Ginoo nga makapa-encourage ka nato. Kay kung musulti sa Satanas o ubang mga tao nga ito is mahibalo kita nga sila fake nga pagkatao. Daghang mga fake karon nga musulti nga kini maayo ni. Daghang mga fake nga ingon nga kumuhatag sa usang semana dinay usa ka tawo sa Pilipinas nagtelepono nako nga kumuhatag ako niya og 100,000. Miingon siya, sa usa ka bulan akong dubliho na, may mo ng 200,000. Sa imong paglantaw, mutuo siguro ko sa akong pagkatigulang karon. Mutuo siguro ko sa usa ka bata nga moingon, ihatag nimo ang imong kwarta, ako ng padaghanon. Daghang manluluko. So, magbantay usab kita kay daghang mga fake na mga tao. So, kinahanglan kita nahibalo sa pulong sa Ginoo. Dili nga kita nahibalo sa ulo, sa mental, kundi sa himo gyud gihimo ginato nga ang pulong sa Ginoo nakasulod sa atong kasing-kasing. Versikulo 10, mitubag si Jesus, pahawa Satanas. Ang kasulatan nag-ingon, ang kasulatan, miingon siya, ang pulong sa Ginoo, ang Biblia nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Usa lang. Busa ang yawa, mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. So, wala gisupak ni Jesus, bisag gigutom siya, nahibalo siya nga ang mga anghel, ang Ginoo magpadala og tabang. Ikaw usabog ako sa kalisod, ang Ginoo magpadalag anghel sa pagtabang. Basta kita musunod sa iyang gisugo, sa iyang plano sa kinabuhi. Dinha, versikulo 12, nagsugod na ang ministry ni Jesus. Nagsugod na ang iyang trabaho sa pagsabwag sa maayong balita. Versikulo 12, sa pagdungog ni Jesus nga nabilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Nabalo kita si Juan, gipapatay ni Herodes kay nagsemon si Juan nga ang asawa sa igsoon ni Herodes gikuha sa hari. Mo nang nasuko, giputlan og liog si Juan. Versikulo 13, mibiya siya sa Nazareth ug dito mipiyo sa Capernaum, usa ka lungsod sa daplin sa lanaw sa Galilee, sa kayutaan sa Zabulon ug Naphtali. Dako kayo ning tubig, lake, sa among paglantaw dito, bugnaw kayo ni, o kusog ang ulan ug nagbagyo og jutay. Versikulo 14, sa ingon natuman ang gisulti ni propeta Isaias. Sa yuta sa Zebulon o yuta sa Naphtali,
agianan padulong sa dagat, Galilee, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga taong nagpuyo sa kangit-ngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nagpuyo sa mangit-ngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. So, mautoy prediction, mautoy gisulat, mga 600 o 700 years before Jesus, nga kining mga tawhana sa norte sa Israel, nga daghang wala muto sa Ginoo, tungod ni Jesus, ang makakita sila sa kahayag. Sukad niadto si Jesus misugod pagwali og nag-ingon, hinulsuli ang inyong mga sala kay hapit na maghari ang Dios. So, gisulti ni Jesus gihapon, hinulsuli ang imong sala, maghinulsol. Kinahanglan nga kita muto nga kita nagkasala, maghinulsol aron nga kita mapasaylo. Mao nay main message sa atong Ginoong Hesukristo. Versikulo 18, gidapit ni Jesus ang upat ka mananagat. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro o si Andres. Si Jesus mingon kanila, kuyog kamo kanako og tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. So, kini sila sa akong pagbasa, kini sila mura og maayo ang ilang kinabuhi sa pagpanagat didto. Apan imbita sila ni Hesukristo nga tudluan ko kamo sa pagpanagat og mga tao. Dili sa isda kundi mga tao, aron nga sila makauban sa gingharian sa Ginoo. Diha gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Wala sila maingon, ay time sa akong ingnon pa akong amahan or ang akong familia. Mingon sila, dinay pulong diha midesider sila sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung kamo tawgon sa Ginoo, musunod ba mo dayon? Mao nay dako kayong pangutana. Mipadayon siya sa paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan. Nag-ayo sa ilang mga pukot, gitawag sila ni Jesus, mga mangingisda. Og diha gibiyaan nila ang ilang sakayan og ang ilang amahan og mikuyog sila kaniya. So dako ang ilang desisyon apan nakadesisyon siya nga sila musulnod ni Hesukristo. Og kini sila mga tawhana, usay makaingon mong mangingisda sila. Apan kini sila nagbasa sa pulong sa Ginoo. Mao na ilang gihimo dito sa ilang sinagoga, nagtuon sila. Og sila ang ilang kasing-kasing gipreparar. Kay nga nung naka-decide man dahil sila sa pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. Kung walang preparation sa ilang kasing-kasing, kundi malumo, moingon silang, that is useless. Apan gi-prepare sa Ginoo ang ilang kasing-kasing. So sa diyang giimbitar sila sa Ginoo, moingon sila, walay problema, muuban kami kanimo. Ang among dakong kwarta untay makuha, baliwala lang na. Aron nga kami makapangisda og mga tao nga dalhon didto sa langit. Versikulo 23, unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtulo siya sulod sa ilang mga sinagoga gamay nga simbahan. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog o gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanan nagantos sa nagkalain-laing mga sakit o mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko,
sa unang panahon di ay di na po'y mga tao nga high blood, na paralyzed, na stroke, o giayon ni Jesus silang tanan. Wala ko kabalo nga nganong na high blood sila, kabalo ko nga daghang bulad dito sa ilang lugar kasi wala silang refrigerator. So ang ilang isda kadaghanan ibulad nila o butag asin. Ang asin ang makapa-high blood. Misunod, so dinha nakita nato kung unsa ang ministry sa atong Ginoong Hesukristo. Nagsermon gyud siya, nagtudlo ug nag-ayo usab. Misunod kaniya ang daghang mga tawo gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea ug sa tibuok Jordan. So mao nay pagsugod ni Hesukristo sa iyang ministry sa edad nga 30 anyos. So unsa may atong buhaton ani sa atong leksyon karon? Unsa may atong nakuha? Dinhi atong nakuha nga kitang tanan sulayan. O kitang tanan nahibalo nga gamito nato ang pulong sa Ginoo aron nga kita malampuson sa pagsulay para kita maging strong. So importante di ay nga basahon nato ang pulong sa Ginoo. Kay si Satanas gamito niya ni. Kay kinang kamaybalo kita unsaon sa pagtuon kay tuison sa mga tao. Tanaw no sab nato karon ang Ginoo adunay plano sa atong kinabuhi. Dili nato supakon ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kung nagkuha si Jesus og mangingisda og tao, gitawag usab niya kita. Nga kita mangisda og mga tao aron nga dalhon didto sa langit. Mao nay gisugo niya kanato. Magampo kita. Amahan namong langit nun, daghan salamat sa mga prinsipyo nga imong gihatag kanamo. Hinaot po unta nga kami mag-worship nga na kanimo. Hinaot po unta nga kami hatagag dako kayong bili ang pulong sa Ginoo nga makita nato sa Biblia. Hinaot po unta nga panalanginan ninyo sila, panalanginan ang mga BJMP, mga sasulod, tanang nasasulod sa BJMP, warden o uban pa Ginoo. Sa ngalan ni Hesukristo nga among manuluwas. Amen.